Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, nata sa ikanapulog ikakawhaag unom nga Domingo sulod sa tuig, 26th Sunday sa atong simbahan. Padayon natong iampo ang katawhan magkahiusa ug mutuman gyud sa kasuguan sa Ginoo kay mao kini ang pamaagi, bugtong paagi aron ta makakab-ot og tinuod nga kalinaw, kahiusa ug kauswagan dinhis kalibutan. Iampo sab nato og pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na gyud sa ilang pagpamalit sa atong mga slots, sa donation slots o sa atong investment slots. Nga unta, tagaan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon, labi na ang kalinaw o kalipay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Amen.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel, dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi baoy dili matarong? Kunang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kunang usa ka taong dautan mobiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo.
O Ginoo, ipahibalo ka nako ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi nga ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanon ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini iyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapabsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakigiusa ba kamo sa espiritu? May gugma ba kamo og kaluoy sa usag-usa? Kun mao kana, awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakayuhan. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya ang kinaiyag gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon
hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa punuang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod, karon unsa may inyong hunahuna dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang og iyang giingnan dong pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna og miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod og mao gihapon ang iyang giingon kaniya, "Oo, muadto ako." Mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni motuo kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa sa basahon ni Ezekiel, kapitulo, sa atong kapitulo 18, giklaro sa Ginoo nga ang tao basta magbuhat og sala, mamatay. Nya ang makasasala basta magbuhat og matarong, maluwas. Sige, lingya imong tupad, inakarong buntag, kung sa imong gibuhat, maayo o dautan. Mao na, importante kaayo ang matag buhat. Ang Ginoo di ay magbase sa atong binuhatan. Matod pa niya, ang buutang tao magbuhat og dautan, mamatay. Ang dautan magbuhat og maayo, maluwas.
So karon ni simba man mo dinhi, unsa man ang inyong gibuhat, maayo o dautan? Luwas. Luwas na. Nya inigawas dito, manglibak dayon mo. Unsa man inyong gibuhat, maayo o dautan? Apatay dayon mo. Kanang choir, nangantam na sila diha. Unsa man nilang gibuhat, maayo, dautan? Nya di sad sila muhog og kolekta kanang inigana sibot. Unsa man ang buhata, maayo, dautan? Apatay. Yapon. Katong galiktor dire, salmo, maayo to ilang gibuhat o dautan? Nya pag ana sa sibot ni hog mas kolekta, unsa man na, maayo, dautan? Porting buhi ah. Kining nagmisa, unsa man ni, maayo ni, dautan? Buhi. Kamusta no, magpaabot sad mo nga mamatay ang pare. Ay lang. Na, importante kayo ang buhat, dili lang sa pulong. Kay daghan kay nato, maayo lang kita sa pulong, dili din na makaluwas. Sama anang inig, bunyag. Bunyag din ba? Kugos ug bata. Nya pangutanon des pare. Isalikway ba ninyo si Satanas? Naman na kanang renewal sa bunyag ba? Adi, ang primero din ang pangutana, isalikway ba ninyo ang sala? Ang sa itubag? May kayo mo mutubag na. Nga, hindi pangutana na ko. Ang sama mo, kinasal mo. Dili. Isalikway ang sala, pero gasigig puyo-puyo. Nga, ang sana, maluwas na, dili. Dili. Inikasal din sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Di ba? Nindot kayo, no? Nga, karon na nagbuwag na. Maluwas pa na sila, dili. Patay. Kanang nakigbuwag sa bana, nakigbuwag sa asawa, patay na Din ana maluwas. Anong iya mong kong tutukan? Ikaw niya, unsa may buhaton pa dir nga nagkabuwag naman mi. Pagbasol, paghinulsol, Lord, pasaylo ako nga naka-desisyon kong makigbuwag, karon makiguli na ko niya, Lord. Bisag tuan na siya siyang kabit gapuyo sa akong kasing-kasing kamilang gyapon. Di ba? Magpabili na korong buutan nga asawa ngadto sa akong animal nga bana. Nya maluwas ka? Luwas. Nya katong imong bana, maluwas to. Patay. Nangabit man. May kayo musulob-sulob sa sing-sing diri inig. Isa man gasagit siya. May kayo musulob sa sing-sing, dawata kining sing-sing, timaan sa akong, sa naisulti ninyo mga bana? Isulob kining sing-sing, timaan sa akong paghigugma og pag-unom kanimo. Ilas-ilas lang ka diya. Nya na distansya lang gamay sa asawa, hikap dayon patay ka diya. Nya moingon din ka, sabtalan ko Lord. Patay ka diya. Kaya ang basihan sa Ginoo ang atong binuhatan, dili ang atong gisulti. Tamis kay sinultihan ang maguwang. Muadto kos parasan nya wa day muadto. Adi de. Ningon ang maguwang, dili ko muadto. Nya nagbasol siya. Yay, nakasupa ko sa kong papa. Muadto lang ko. Luwas ang maguwang. Pero ang manghod tamis kay sinultihan. Adto ko. Nya wa day muadto. Wa na. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi ni San Pablo, niingon siya, ang atong pagtuo, ang atong nadawat nga espiritu, kinahanglan mo hatod gyud nato nga maliwat gid tang Kristo. Matod pa niya nga pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo. Unsa may gibatunan ni Kristo nga bisan siya Ginoo
nagpaubos o nagpakahimong ulipon sa tao. Nagbasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang kamatayon sa cross. Kanimo atong hinumduman, mga igsoon, nga ang Ginoo na gid siya nagpaubos. So ang first requirement di ay ang pagpaubos. Sige, lingay mong tupad. Inamusugot ka, mahimo na kong sulugoon. Ingna ko na ba, namusugot ka, nga himo, unti kang sulugoon. Uy, lingia ba inyong tupad, ingna, musugot ba ka, nga ako kang himoong sulugoon. Kay si Kristo, Ginoo, nagpakasulugoon. Gilansang siya sa cross, way reklamo. Mauna, ang kinaiya matud pa ni San Pablo, kaning iyang pag-ingong pagtinabangay kamo, di na mahitabo kung mga mapahitason ta. Ngano man, ang mapahitason, ang kaugalingong kaayuhan mo iyang unahon. Di sa gina siya musugot, nga siya masakitan, niya ang uban hayahay. Mayingong gina siya, kansin ako, no? Ana, gina. Na, inigingon na to, pamalit mong slat. Kansin na to, no? Sige lang, taghatag. Nawagin na nato sa tong prinsipyo, alkansi nako. Ang ato, basta makapanghatag ta, ginansya gina. Kay matod pa ni Jesus, bulahan kamong manggihatagon, kay kamo paghatagan. Ang maghatag og daghan, tagaan sa daghan. Ang manghatag og daghan pagayod, tagaan pagyog daghan pa, dili na niya maato, mag-awas-awas og dili na niya mahakgom ang gidaghanon. Ana, ngilingay mong tupad, napila na kaslat imong napalit. Di ba? Wa kayong palit. Sige, tagaan tabog update sa atong mga slots, ha? Kay basig malibog na mo ani karon. So sa atong slots, duha ni ka klase na atay gitawag og donation slot, na asa tay gitawag og investment slot. So sa donation slots, duha ni kabuok ang atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation para ni sa retreat sa mga pari, National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Nya 100,000 ni kaslots ang atong gibaligya, tag 100 pesos. As of yesterday, nahalina na taog 39,748 kaslots. Pakpak. Nindot ana. Nya sa ato sang special slot para sa atong pista sa segunda patron, kining atong Santo Rosario, Berhin sa Santo Rosario, karong October 5 to 14. Magsugod na ta karong Huwebes. Kita mo dias gawas na nanay mga blow nga mga banderitas o flaglets diha para na sa atong kasaulugan. Naa sa taan gipamaligya nga slots nga MEG nga 20,000 ka slots nga tag 100. Nya as of yesterday, nahalina na sa taog 3,001 slot. Pakpak. Lang na, anay halin. Unya, sa atong investment slots, para nis pagpalit na to anang yuta diha, mao pa ni ang first step, naatay special investment slot nga Divine Solutions and Prosperity or DSAP, tag 500,000 per slot. Investment man, naani siya 25% per annum nga interest rate. Pero dili ni negosyo, ha, pahalipay lang ni nato kung mutabang sad mo sa simbahan pagpahalipay. Na maligya tag 140 slots aning atong DSAP. As of yesterday, naanatay nadawat nga mga pledges nga niabot na og 46 ka slots. Pakpak. 94 slots na lang ang available. Niya ang ato aning deadline, ato lang gi-extend hangtod sa end sa October. Kay daghan mang niingon nga, Father, month of October na lang may makahatag.
mga pledges. So hangtod sa month of December o October 31. Unya sa 46 pledges doon na natay nadawat nga girimit nga pledges nga 25 slots. Di ba? Pakpak. Mao ni atong pangandoy. Nya karong buwan na unta ato na unta ning mabayran. Nay nangutana nako, Pader, og kanang slot nga among gi-invest o moabot na nag duha ka tuig may atong tagal ug moabot nag duha ka tuig, unsa man na kanang unsa toy tawag ana, compounded ang interest computation, amo sa nang gitubag sa atong investment agreement, compounded. Sa unyag among kuhaon o mo invest mig duha ka slots nya ang katunga among kuhaon, ang katunga among ipalit og kulumbari. Okay ra? Okay gyapon. Nya kuhaon na mo before me moabot sa 1 year. Among ibalhin og kulumbari. Na pa mi madawat nga interest. Ang inyong 500,000 i-convert na og 10 kolumbaris nga tag 50 nya og pilay interest nga na-compute, i-remit ihatag pod na ninyo. Basta maka-appeal mo aning 140 slots. Nindot no, nganong ato man ning gihimo aron pabor gyud ngadtos ni invest kay dako kayong pabor nga dunay mo invest. Kay mapalit na nato ang yuta diha, makatukod tag kulumbari, gikan ining maong kulumbari makatukod ta sa divine mercy nga kanang dako kay diha sa garing, kay di am sana gi-interest nato 158 million na ang original nga budget. Anong sigam na inyong mata? Nya mapalit pag ina natong yuta diha, mga naanas mga dool-dool 70 million, makatukod pag itag kulumbari nga dool-dool 200 million, himo pagitag developments, further developments din sa atong parokya, nag-i-estimate po nato 150 to 200 million. Siga-siga lagi na inyong mata. Mabuhat ni dili. Kung maliwatan ni Kristo nga nagpaubos sa iyang kaugalingon o nagpakasulugoon, mabuhat ni. Pero pulos ganita pagarbuhon, pulos ganita maniguro sa atong kaugalingon, mga matay na lang ta, di kita katilaw aning atong gipangandoy. Muending patausahay nga maggubat o magpinatyanay sama anirong nahitabo sa mga tag-as o garbo nga mga dato kayong mga leaders, dato nga mga nasod, imbis magtinabangay pagpalambo sa kalibutan, naggubat na hinuon o nagpinatyanay. Parehas sa inyong pamilya, saad-saad mo din his kasakit o kalipay, tag-as kay mga garbo, kung kanusaan na nagko ang mga sweldo, nag-away, nagbuwag na hinuon, broken family. Kanusaan naka-abroad, dollar earner na, nagbuwag na hinuon, kay nangabit dito, nangabit sang nahibilin diri. Nga naman, kay wa na maliwat ni Kristo. Kutob na lang sa pulong ang pag-ingon nga ako Katoliko. Kutob na lang sa pulong ang pag-ingon nga ako magtotoo. Kutob na lang sa pulong ang pag-ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pero wa nas buhat. Makaluwas ba? Ang pagtuo nga way buhat, patay. Ang buhat sa way pagtuo, patay. Pero mag-uban ning duha, buhi ka. Sige, lingiyay mong tupad. Ing nasugod karon, pwede na ko nimong sugoon. Sige, nasugod karon, pwede na ko nimong sugoon. Sige na, ang wa mulingi, mga yawanon. Yan ay, manindog na tayo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen,
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagkamatngon sa presensya sa Dios nga uban kanato, maningkamot kita sa pag-awat sa kinaiya ni Hesus ug mapaubsanon kitang moingon, mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, musaksi sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, manalipod ug mapatunhay sa tawhanong mga katungod ug dignidad, diha sa ilang pagpangitag tigusbawan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga ang mga sinalikway, mga langyaw, ug mga mikagyo gikan sa ilang nasod, makakitag sarang kadangpan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga sila nga gipanalanginan og abundang mga maayong butang, moabli unta sa ilang mga kamot ug kasing-kasing ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, dadon sa Ginoo ngadto sa kapahulayang dayon, isip ganti sa ilang mga maayong binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nangamuyo kami kanimo, dungga kami. Maluluyon og mahigugmaon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, himuang nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayo ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mangluhod. Pagampo alang sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang imong anak nga among Ginoo aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag o gipadala aron mga lagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlaw mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an ug mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari, matandog nila ang kinabuhi sa mga matuohon, masunod ang kinabuhi ni Kristo ug mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnom grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan naningkamot sa paggiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan niining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, makahimong bumas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod ug alang sa imong labing dakong himaya ug alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosaryo, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney, Iampo mo kami. manglingkod. Lain na sang higayon nga kita mo paambit sa atong mga grasya ngadto sa laing mga parokya. So ni ataroy bisita gikan sa Kuasay Paris sa Cogon Pardo. Sila nalay mo pailas ilang kaugalingon. Mayong buntag kanatong tanan. Ayong buntag. Salamat unas tanan, salamat ka ni Padre Crescenciano Siano Ubod sa iyang pagtukod nga kami karon makigsulti kaninyo aron pagpangayo namo sa inyong panabang sa katukuran sa among simbahan dito sa Cogon Pardo. Ang atong patron karon dito Santo Padre Pio. Mao ni nga atong patron karon. Ang atong kolekta ganinang buntag sa alas 5 mikabat ni siya 9,718. So niya kanina sa makausapa, niya kami din mamaray kaninyo. Aron mapadayon nato ang atong construction sa atong simbahan. Ang atong construction simbahan nagsugod atong February 14 o nagundang kini tungod sa limit sa atong panudlanan. So salamat kay ninyo sa inyo unyang mga pagtabang karon dito. Ang Diyos na unta ang magbawas kaninyo. Salamat kayo. Aron ninyo masabtan kini among pagpabaw sa among kanang atong project, atong pakita sa atong video. Mao ni ang hulagway
sa umabot nga simbahan o itugot nga mahuman. Makita dito sa unahan ang kaning atong haligi, doon na natay 25 haligi. Ang kuwang lang ani pagpataas aron magsugod na to ang pag-atop nining atong simbahan. Mao ni ang hulagway ug mahuman. Okay, salamat kayo. Salamat kanyong tanan. Salamat ninyo, Brad, mga sisters, mga parokyano ni sila ni ining umaabot nga mahimo nagyong full-fledged nga parokya. So kita mga parokyano sa tadinhi, manhuma naman itong simbahan, mupaambit sa atong special love offerings para sa Ginoo, pinaagi ni Padre Pio, ang ilang patron. Daghan kayong salamat, atong pakpakan ang nanghatag karon. Nautonta si Padre Pio, ang usa sa mga milagroso kayong mga santos sa atong simbahan karon, maghatag sa ninyo sa mga grasyang inyong gikinahanglan. So mga igsoon, ari na ta sa atong mga pahibalo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ang ato lang buhaton, musugot lang kita sa sugo sa Ginoo, dili lang sa pulong, kung dili ato gyong buhaton. So sana ni ana kaning inyong special love offerings. So salamat sa mga tao nga gisugo sa Ginoo sa pag-alagad nato karon. Dinalang nako tagsa-tagsaon except sa atong pagpasalamat sa tanan gyud nga nialagad karon ining misaha diya sa gawas dinhi sa sulod. Labi na gyud sa atong mga mihimo sa formal offerings nga pinanguluhan sa atong mga bread and wine offerers nga sila si Mr. Vicente o Mrs. Vidala Hubay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Mao na to no ang akong gi-announce bahin sa atong mga slots, sa atong donation slots, ang Holy Pads na natayhalin nga 39,748 slots, naapay 60,252 slots nga tag 100 pesos per slot nga available niya hangtod ni sa November 7 ang atong pagpamaligya niini. Unya kaning ang ato sang 30 slot challenge para sa Holy Pads, niabot na sad ang atong nadawat nga 30 slot challenge o 284 ka 30 slot challenge. Nya sa atong Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong pista sa atong segunda patron, ang Santo Birhen sa Santos nga Rosario, na sa nahali na nga slots nga 3,001 slots niya naapay available nga 16,999 slots aron makumpleto ang atong 2 million nga budget para niining umaabot natong kasaulugan sugod karong Huwebes, no? Niya atong pakpakan ang tanang namalit niining atong donation slots. Salamat kayo. Sa atong investment slots, ako naman tong gi-announce kaganiha, usbon lang nako, 140 slots ang atong gibaligya nga DSAP ang atong title or Divine Solutions and Prosperity. Ang atong mga pledges nga nadawat, niabot na og 46 slots, nya out of 46 slots, nadawat na nato ang investment nga actual 25 ka-actual investments o niya napay 94 ka slots nga available para makompleto ang atong gitarget nga 70 million.
So kamong naay mga extra money o extra love for the church, ihatag na ninyo dinhi. Ayaw na nagpugong-pugongi kay basin og maabutan mo sa kamo nalay mag-igo. Para sa mga online parishioners, aron mo maka-apil aning atong investment slots, tawag lang mo sa ato dinhing mga linya nga atong gipakita dinhi, pero siguro nga ang inyong gikontak ang taga dinhi gyud, akong sekretary si Remedios Ocaba or si Bernardo Jacobi ang atong head sa finance, or si Hinara Laborte ang atong treasurer o accountant, or si Edna Barusa ang atong head sa sekretary sa parokya. So salamat kay tanan, ato na sang pakpakan ang mga investors nato. Salamat kayo. Bisan og dili kayo dako ang atong mga nabuhat kay medyo na nagsige patag finalize sa atong mga design, pero naagyo improvement ang atong update sa atong kumbento nga trabaho, atong tan-awon sa makadiyot. Salamat kayo. Nga ayaw mo kalimot sa pag-suporta sa atong YouTube channel, ang Patriciano Ubod. Nga siguro ang amo na inyong givyo kada adlaw, dili katong ubang channel. Subo palandungon, nga doon na say atong nasakpan nga scammer, naghimo na sa iyang channel o Facebook page. Akong naong, o niya human, nagbutang dayon og GCash, dili kana mo na siya nangayo og donation o niya ang GCash nga gibutang dili ato dinhi. So naagi nagpahimos. So sigihin ninyo og view sunda ang ato gyong YouTube channel nga Patriciano Ubod na nanay mga 169 mantingali 1,000 ka subscribers. Nya magpasalamat ta sa YouTube nga gitagaan pud ta og share niadtong month of August. Pero mas gamay siya sa month of July. Ang month of August, ang atong nadawat, 135,000 pesos. Atong pakpakan ang pag-share sa YouTube nato. Salamat kayo. Ang ato lang buhaton, sige lang gitag view, sige tag like, subscribe, og share. Kada adlaw, kung inyo nang buhaton, dako gyud ikatampo para sa atong charitable fund. Nya sa katapusan,
Salamat kaayo sa inyong padayong pagsuporta sa atong upkeep sa parking area o sa atong mga CRs, pinaagi sa inyong mga love offerings. So ayaw nagkalimti ninyo, nga salamat sad sa inyong pagdala kanunay sa inyong mga kabataan dinhi sa atong simbahan. Unsa gitoy atong motto, ato kunong kusgon og recite. Place is the church. Niabot nag 15 kabuok ang naka-recite, no? So daghan-daghan na sa una 5 raman. So ato kunong basahog usab. Go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa ato mga children. Congratulations children sa inyong pag-anhi dinhi kanunay. Balik-balik mo kanunay kada Sunday. Manindog na tang tanan. Nya katong gustong mo bless sa pari, sugat lang niya mo diri ini kanaog namo. Ang dili gustong mo bless, uli mo dayon o niya pag-amping. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.